Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Atong takna may galala sa 8:36 na tuban-uban karon sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang pagtagad may galatunduga mga hisgutanan ro nga buntaga mga kaigsunan. Unya ang mga nagpangidaron og 12 anyos ngadto sa kinini ang 17 anyos pwede nang magpabakuna ha. So pwede na mo makaparehistro sa inyong mga anak katuto ang dunay mga anak nga 12 anyos ngadto sa 17 anyos. Anya kadtong uban mahigala nga dili gid gusto mapabakuna ay lagpug sa makarealize na sila kadugayan ug unsay gid mahigalay pinakamaayo. Pero kadtong mga bata, mga ginikanan nga believer mahigala nga ang bakuna maka safety sa kabataan, pwede nang mabakunahan. Iparehistro na ninyong daan kay aron nga makabalik na tapuhon sa atong face to face, no? Labi na to mga ginikanan nga ubay-ubay gid ang wa magkauyon ining ato rong modular, di pa mahigalay atong online class, digital mahigala, kining atong blended learning kay di man sadlalim lagi sa internet mga kagalaan og ingon man di sadlalim in the part mga higalas ginikanan nga mausik ilang oras. Mga bata anak man gyud mga higala mangutana kay og dili pud mga higala bantayan sa ginikanan bisag og professional ang ginikanan matagbaw bantay sa mga anak. Unya dunay trabaho ang ginikanan bantayan na ang mga anak kay og dili bantayan dali kang i-click na mahigalang ilang online. Paspas kayo dili mo mabantayan tingala ka to na duwa-duwa na mahigalag Counter Strike ug uban pa. Ay lang og nag-Candy Crush la or na Plants vs Zombies. Karaan naman ang duwa di na mas mga binag-o. Internet-based gapon bida sa baar ba na nila, no? So dakong kuana mo na nga kung mahimo balik tag face to face, no? Kay dili lalim ni mga sukin ti paminaw. Okay. So sa mo pagbalik face to face kinahanglan nga mabakunahan usa mga bata. So kay risk man kayo o dili mabakunahan mga kaigalan. Okay. At isang pagtagad karon si Milasol Bandilaw Hakusalem ato sang hatagag pagtagad estong linya mga higala kay aron nga makahatag siya og gatin-awan atong iyang igsuon tawo, no? Ni aman sa tong kuan yang igsuon tong didto sa simbahan sa Mandawi. Ma'am Milasol, may buntag nimo ma'am. Oo. So unsa may atong mga koreksyon nga itong himuon aron nga ma-plaster na to ni ang katong sa itabo sa mga igsuon. Istoryahan na mami sa police dito attorney nga ipaadto ko na siya sayka. Okay. Yeah. So yadto lang ninyo ni sa kuan ano naman tay kontak sa Vicente Soto. O dito makugapo sa buntag attorney niya. Niya na ang doktor nga mag-wild guy siya ipadala niya. Wa man ko na mo nakita siya ng adlaw. So kining imong igsuon nakakuha na ni siya kanang nakaanha na ni diha na ni gikan sa Vicente Soto ma'am. O kaduha 2017 attorney niya nabalikan sa kuan 2020. 2020 unsa may hinungdan ani niya Milasol nga inani man siya? Daan pa man siya sa gamay pa attorney. So doon na siya ikuan dadaan pa sa gamay pa. So ato lang ni atimanon lang unsa ito mahimo ani in town dito sa hospital. Oh, mao gyud mong gusto attorney nga matabangan mi nga masud na lang siya sa mental. Oo. Okay, so di aman sa kuan Vicente Soto naman ka Dr. Obra man na nga kuan kana na ang doktor ni Obra pero karon na retire na Dr. Obra na puli diha. Pero diha naman ka mo gikan sa Vicente Soto, ibalik na lang nato ni Vicente Soto Mirasol. Oh, mao to ingon sa police attorney nga tawagan lang ko no may kung say kuan nila. Oo. Okay, so napaning imo igsuon ron dito na ditin pa sa atong police station, no? Oh, napagay attorney niya. Among gikagulan attorney kay na siya sa presinto, gipusasan siya, wa pa siya black eye. Uy. Yeah. Nya.
sa video niya, dako na makasyak black eye. Amo kakulan, papasig masamot niya sakit. Bunog siya. Oy, so di po maayo, no? Di po maayo. Ikaw na lang, i-process na lang nga mabalhingan ni siya. Kisa mo po nag-black eye in taon na diha. Nga, kumando na may kakulian in taon eh. So, at least matambalan na sa Vicente Soto na lang. Niya, ang amo sang gikakuanan sa kaning nagbalita largo sa Freeman kuan man nilag adik largo attorney oy. Mao ba so so, posible og kuan kini ni ang murag suspected. Kaya ana siguro ang pulis siguro lang gi-quote ma'am. So unsa man gini meg so dili gid ngon nga nadaot ni tungod sa drugs, dili gyud. Dili gid attorney kay bisag kuan ingana na mo gud na siya musuol gid iyang sakit ba. Kaya mo niya gahapon lang gid nga nalipat min wa gid na mo na kuan paglakaw niya. So at least gatiman ninyo apan nalipat lang mo kagahapon. So sige. Okay, so ato na i-process sa kapulisan dito nga unsay kalaki og matawgan ninyo mga pulis nga naay mga procedure nga himuon para maditso na lang ni siya sa may magmatiman hinuon sa ospital ang Mirasol. Mga bita mong gusto attorney nga madali unta siya kay og ato sa prison kay bao biya mi ang mga piniriso basi niya mo hilabot ba. Niya mga bugalon pa na ubang mga piniriso diha. Lagi niya dili ba sakto pangisip ang ilang gikuanan mangisog yun. Mao gyud. At least na among kuan ako nalipay sa ko nga naa among pamilya nga ni sa pupugin taon ani niya i-process na lang ni ingnon lang tong mga pulis ito unsa mga procedure nga ilang gisunod dinha para ma turn over na lang ni sa Vicente Soto mental wards. Sige mao. Unsa man ni pagkagamay pa ni niya murag na sa problema gamay ma'am? Mga 14 na siya nagsugod, mga 16. Dili siya mugawas sa usa ka buwan, tagduhak buwan. Pero nag-eskwela ni siya unta sa una. 4 taon na ko to attorney, grade 2. Grade 2. So pero atong panahon na grade 2, di na siya mo-eskwela, di na siya ganahan mo-eskwela. Nanuroy na siya silhig attorney, kugihan man taong kay nay. Mao ba? So kasi sa kuan, Diyos nun kay nato ni sa tanan magsuon kana mo siya kanang grabe ka kuan ka hinimba. So posible ganito nga nalipat mo gahapon isod ning simbahan, posible magampo ron siya dito nga ning tukar lang mo to nga nakakuan siya. Pero wa ni mo tukar okay ra gyud dato. Na kuan kay mi nga sus bitaon deboto in taon mi sa senior sa Toninyo. Pastila no. So pagkatong 14 years old siya or 16 years old yan ning sugod nang naay problema. Wala lang na mo nadala sa Soto ato. Naulian raman siya niya tagpilak tuig usa mo balik yang sakit attorney ba. Mao ba so kung maulian siya okay ra gyud siya ma'am. Kanang pagkalakawan ni attorney ang yaging magsige siya ingon manita man talag sumay kan tricycle attorney ba. Murag na depress lagi na siya kay ang asawa na sakit niya mingaw ang paninda wa siya kakuan tambal. So doon na din siya pamilya gid sa di ay. Buntis siya asawa bag-o pa. Pila man kabuk anak ani niya Marisol? Buntis pa attorney mao pa nang usa. So kanang yang gibuntis so murag na depressed din siya no kay kuan sa daan sa history niya tungod ni pandemic siguro ron mo siguro nakaamong tingala ni pandemic. Kung mao sa gid tungod sa kahinay sa negosyo. Pangwartas tao manuroy silig wa nay hapit halin na. Ngadtong 2017 ma'am nasuod man kanini niya unsa mahinungdan ngadto nagunsa man siya adto pagka 2017 nga iyang gisuod sa Vicente Soto Hospital Mental Wards. Dito na siya sa prisuhan attorney. Napriso na siya una? Okay, nakasama na siya tong nagkagubot diri ba parte sa sahod siya may sa musilingan nakadunggab na siya. Mo tong dito na siya pilak tuig ni kuha na yang sakit ni tukar. So anong 2017 mo to pagtukar nga permiro kay kato sa una nga inyo naibawaan sa una pagkagamay pa 14 years old mo pa to panahon nga murag ang inyo nabantayan nga dili siya mo gawas sa iyang kwarto. Maura to siya na murag magpriso siya sa kaugalingon. Mga kabuwan to nga di nagpriso siya sa kaugalingon atong edad niya 14 pa. 14 niya mga duhak buwan tulo niya di na no siya kalakaw kay wa mo siya exercise yang lawas. Baldan siya. Nga humanad to na okay na siya, no? Okay na attorney. Pilak tuig sad sa nabalikan si ngana. So dugay-dugay sa kay 14 years old.
abot sa og mga kuan. Hapit na po katuig. Oo. Pagka-priso na siya nabalikan sad. Kapin sa na po katuig. Pagka-priso niya usa pa na balik yang una-una na sa niya ana. O niya, pagkagawa siya gikag prisuhan, attorney, ibalik na sad. Oh. Wa ka na binuangi dito sa prisuhan nga kanang na-trigger noon niya ang kuan dito. Wala sa gimik kay bawa, attorney eh. So sige, mas mayan ni Mirasol kay at least na kuan ni nani no, na at least ibaw mo sa problema gyud unya kamong pamilya do na mo'y acceptance at ani, at least matabangan ninyo ni nga ma-transfer na lang ni gikan sa prisuhan sa Mandawi City, dito na rin sa kuan kinini ang Vicente Soto para mas matiman pa hinuon ni kinahanglan sa medical attention god. Mao lagi attorney kay pwede pa lang ako gingging na ng pulis. Kay na may pulis dito kuan mi nga buang gid ni siya dai ko. Di naman siya matawag buang kay buang na ra mas karsada wala may nagatiman. Kung kana mong maguwang lagi panahon mo tukar na siya pero tagpilak tuig usa mo balik. Karon nakalakaw lang gina kay nalipat lang gid mi dili biya sa tanang panahon nga watay trabaho uno, di ta mo trabaho. Pamantay kanon. Mao gyud. Oh, so. Oo. Kami na attorney nga daghang tawo ni kuan namo nga gipasagdaan. Asa man din inyo dapit Mirasol? Namis paknaan attorney. Paknaan unya mabaktas na rin yung paknaan padung diya sa kuan St. Joseph Shrine? Oh, kay basta mo tukar na siya maglakaw na gilakaw magana niya kupon kay ato mangina siya ko simba sa birin sa Ikla. So iyang gilakaw dito po? Oo. Okay, so at least kuan ni. Sige ato lang ning kuno Mirasol o unsay kalaki i-communicate na mo sa pulis dito niya at least na may tagtungod. Importante gud ganay tagtungod nga mabalhin lang ni diri sa Vicente Soto Mental Wards para nga matagaan sa medical attention. Mao gani ato rin mo gusto gid kay para matiman sa chest doctor kay kami di ba may kakuan kay wa may kapainom tambal. Oh bitaw, may nang matiman rin niya naman tayo government na hospital naman ay mga tambal sa dinha. So anha lang nato ibutang. Nadama na siya. Wala lagi na mo nabalik tungod atong pandemic attorney. Oo. Atong 2017 nadaan sa ospital pila man sa kabuan dito sa mental ma'am. Wala to siya na kuan gitagarag tambal. Gitagarag nagtambal so mapakalma nga tambal kuan na nadara. Oh nya katong pag 2020 nabalik siya March. Nya giingnan ni sa doktor nga i-follow up check up Abril nga nag-pandemic man na to hindi na kita kasudid sa daya pag April. So kini pandemic usa din ni nakaamong gyud ugmahon. Okay, mao may kuan biya mao sabi ang pagbalik niya dito follow up niya. So 20 kuan kini ang March nadani sa Vicente Soto Mental Hospital pero giingnan mo pabalik og April tungod sa pandemic wa na mo makabalik mao na ni hinungdan. Oo niya, dito na lang na namo siya gibutang sa probinsya. Asa man nga probinsya ma'am? Sa Bourbon attorney. Bourbon ano nabalik man sa Mandawi? Kay wa may pangita dito attorney ya. Si mama na ko ya, siya na may siya na lang taon, wala mo ko'y papa ya. Wa may pangwartahan kuno dito, mo ni balik siya diri para nanindaw tag siumay. Mo lagi na ni kalit na lang sana siya ron. Kung maninda sa sumay niya kanang di lang mo tukar no okay ra gid niya paninda. Aw sukad pag paninda niya karon pag gina siya ni tukar. Wa man ni magutmay ka ma'am nga natukar ni? Way siguro lagi attorney kay basig tungod sa busy niya pag paninda. Oo. Basig wa matiman iyang kaon ba? Mao lagi. Mao na duda bitaw pasaran. Napasaran siguro. So sige, i-contact lang yung pulis dito at least ibaw na taan yung sitwasyon na ron at least naamong tagtungod nagpakabana mo ani kontakan yung pulis dito nga sir kanang i-follow na itong procedure sila nga mabalhin siya sa kuan kay dili man kinahanglan dili man prisuhan mo'y angay niya ron ang mental hospital mo'y angay niya so aron matambalan sa dito kay kinahanglan sa medical attention ha? Sige attorney. Sige Mirasol, salamat kayo sa paghatag panahon na to sa DYHP. Salamat attorney. Okay. Radyo mo nationwide. Moto si Mirasol Bandilaw Hakusali Mahigala igsuon taon to ni Randy katong atong gisgutan kaganina mga kagala ano nitawag gusto si bianan kay naglanog ti didto niya ang ila nga lasag tabang nato unsaon ato na nang istorya sa off air mga kagalaan unya karon tinuod ay tuod no kung inani di sad lalim
natingalas na nga na priso dahil wa pa mo ko ni black eye nga ko na black eye naman ron. So inani nga dunay problema pang hunahuna niya tiwasan pa ni magkulata diha panalitam samot ni din na maayo ni noon kay. So kana na ang at least niya may pamilya pagkabana masad ang pamilya in fairness nila dalhon lang dito sa kuan sa Vicente Soto Hospital. Sa una magos Dr. Obra may head diha. Dahil tagka-kontak karon day. Kisa may head ron sa Vicente Soto na si Dr. Obra siguro po napamasay connection diha ato lang ipakuan siguro nga makuan na dito, matambalan na dito, no? Nya matagaag tambal dito kay mo okay naman sa day. Og mo di lang mo tukar, okay naman. Maligya man ni Sumay. Ha? Ang problema lang kung motukar sa tingali og kanang kinahanglan mo nitulon niyang kaon sad nga dili mapasaran, no? Dana na siguro mga sukitig paminaw. Okay, kay lisod bang kay ni na sitwasyon na mahigala. Okay day, so mo lang to buhaton, no? Atong kasikas okay na ba? Napay usar? Atong tagag pagtagad. Okay, sige, niyan tataod lang mga higala, no? O mo ni mga higalan. Standby lang na atong ipadangat ang pipila ka mga hindanong nga pahinumdom basta mao to mga higala, di atol itong itagay pagtagad katong issue kaganina sa Mandawi katong ingon nga doon na lagi buang iyang kuan. So doon ay problema gyud ni dili ni ingon nga kuan, ha? Dili po ni drugs. Nalagi problema sa iya na ning kaugalingon sa una pa kunod ini, pagkabata pa niya ana sa history ani, ha? Kay limang kag iya manggi bato tong Santo Niño sa kuan niya. Devoted na ba sa Santo Niño alan? In fairness, ha? So nitukal lang gini iyang kuan. At least maluoy lang sa at least ang tagtungod ni kuan sad sila. Deklaro sad sila ani mga sukin tay paminaw. Okay, so mo na tong issue kaganina manggod nga doon na lagi kuan lagi din taon dito sa St. Joseph Shrine nga gi pangbuak to mahigalang mga basis dito sa Birhen sa Mama Mary unya dayon ang Santo Niño gibusdakan og bato. So murag hitukar na iya kay kini lang pamilya na devoted sa Santo Niño. Magkag siya mo pinaka religyoso sa ilang pamilya. Paita sad no. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.